Vice Presidente Sara Duterte mibisita na usab sa Subo alang sa sunod-sunod nga gift-giving activities nga gipahigayon sa syudad sa Naga. Ani ang report ni Femery Dumabo. Unang gihimo ang paghatag sa pinaskuhan alang sa mga public utility vehicle drivers sa nagkadiyang dapit sa Dakbayan ug probinsya sa Subo. Moabot sa 500 ka mga benepisyaryo sa mga bus, PUJ, taxi ug tricycle driver ang nakadawat og tag 2,000 pesos. Ang financial assistance gipaagi sa DSWD ubos sa Assistance to Individual in Crisis Situation kun AICS. Moabot sa 172 ka mga driver beneficiary sa mga PUJ, bus ug taxi ubos sa Cebu United Transport Cooperative o CUTC. Matod ni Liza Ocasla, representante sa CUTC, ng ilang mga beneficiary mao kadtong wa ginadawat nga mga ayuda sa bisan asa nga ahensya. Sa mo lang survey base sa mga driver nakaminos na gyud ang pasahero tungod sa daghan na po kayong kompetensya. Labi na karon po nga ang gikan po ta sa pandemic o sa bagyo lisod jud nya ang gasolina ang presyo sa gasolina moingon ta moubos dako po kay saka. Moabot usab sa dulan 300 ka mga PUV drivers sa Danau City sa Northern Cebu ang nakabenepisyo. Para sa pamalit og mga bugas ug isda kay mahal kay palitan ron. Aman lang na nahatag si Ma'am Sara. Samtang 400 usab ka mga babae ug senior citizen nga gikan sa naglain-laing dapit sa Subo ang midawat og financial assistance nga 4,300 pesos ubos sa tupad program sa Department of Labor and Employment. Usa kanila ang 68 anyos ka taga Barangay Tisa, Dakbayan sa Subo nga nanarbaho isip katabang. May gihambing balatian siyang mata ang maong benepisyaryo. Ako yun ang ipa-check up sa akong mata, ma. Kinanglan dyan kong na akong mga maintenance nga tambal sa high blood o sa akong sugar. Nakabenepisyo usab ang Moalboal Public Market Vendors Association nga nakadawat og 1,000 pesos isip ayuda sa ilang negosyo ubos sa Magnegosyo Taday program sa Vice Presidente. Lakip sa programa ang pagpaubos kanila sa business literacy training. Gihimo ang distribution sud sa Tuyan Central Elementary School sa City of Naga. Samtang sa ikaduhang programa, giapod-apod usab ang mga food packs alang sa 1,340 multisectoral beneficiaries nga naglakip sa mga PWD, senior citizen, LGBTQ+, mga kababayinan ug mga kanhi rebelde. Ug uban pa diha sa ICAC Activity Center sa East Poblacion Barangay Hall. Sa iyang mensahe, awhag sa Vice Presidente sa nagahanon nga paluyuhan ang kagamhanan. Yang awag usab sa mga ginikanan nga dasigo ng ilang mga anak sa pagtungha alang sa maayong ugma. Dili ninyo ihatag ang inyong suporta sa mga tao nga kahibaw mo, dautan ang ilahang tinguha sama sa mga kriminal, mga terorista, mga NPA, mga nagabaligya og droga, mga smuggler, swindler, scammer, daghan kaayo na karon. Kinahanglan magkahiusa ta sa likod sa ato ang gobyerno. Oba ni Cleofer Lumayag ug Rod Prado, Femery Dumabo. Balitang Bisdak.